GMA Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan-i lang kini nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbaw ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Jean. Ginaingon, dili na angay nga usbon ang akong pagkako. Kung higugmaon ko niya, di fine. Kung dili, mas fine. Mao kini mahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ini di ini, kakutas din. Sumba pa mo! Kagutom ba na ini? Bisuhay. Jesus, Ginoo ko nimong anak ka. Ngano ka diha pa? Unsa man ang gibuhat nimo, Jane, ha? Nagkaon. Ang buot ko ipasabot, unsay gibuhat mo sa lawas mo? Sige kag sumbaw niya, humang sumba, kaon kag maayo. Gutom man. Kung mukaon ka man lang ganig maayo na, ayaw na lang pagsumba-sumba kay mo samot kadako ang imong lawas ana. Niuot na magali ka single cheroy, ha? Naunsa maning anak ka. Ah, lain na po nimo pa. Oy, mangunay man kag anak. Ngastilan, magkatawa ko na tanaw ni mo anak ka ka. Oy, twe, buyag, twe! Papa, sanoy, lakpon ng laway nimo. Ita ni akong asawa eh. Eh, di man tap katulog sa kakusog sa iyong paghangko kang taon. Oh, uy, hala. Jin! Jin! Pagbuta, Jin! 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 Giuro mo tingalin ning ako asawa. Jin! Eh, sorry ha. Sorry. Eh, nakuyawan ko sa imong hagok. Uy, kay mura maglain kay pamation. Kasakit ba sa akong aping court? Uy! Ay, sorry na lagi kay wala ko natuyo ah. Oh. Asa man ka nagbitbit mga sinunlan? Ah, ato ko sa alam to. Nga naman, court? Di ko katuog sa kadako sa imong hagok taon eh. Malimungawan ko. Mura ko ko'y nagdamgo. Lain nasa nimo, court, uy. Mura magdi ko nimo asawa. Gisabtan na si Jane bai Kurt. Mahiubos niya siya nimo. Nalain bitaw siya kay gabi dito ko tuog sala. Ah, dugay na muna kasal. Unya, gabi kapaw ganahi nga maminaw siyang hagok. Di man siya mohagok kaniadto. Karon naman bag-o nga ni dako na siya mayo. Overweight naman ko na si Jane Goodbye. Magsige sumba. Unsa? Lagi, naglibog ko. Sige sumba, kada buntag. Dili pa gani na siya mamaho. Magatubang na sa TV nga, musunod sa video sumba. We, Lagi bay! Tinuod bitaw na. Naglibog ko ni Gino eh. Ambot nga nung didako man na siya mayo eh. Tungod magitingali na sumba eh. Sa Oo. Ah, yun na. Kinsa maning napadung diri. Eh, mapahiyo mo ka. Kasi itil man na. O itil ini. Oh. Ay, nakadungog ko. Basig man niyag zumba, mukaon siyang dakuhan. Oy, unsa tel? Angay siyang magmatnon sa iyang lawas. Kay kun magpadako siyang maayo, lagmit mangitag yung lain si Kurt. Itil. Awa ko. Ah. Bisag may anak na ko pero slim og body beautiful gihapon. Daghan pang lalaki nga maglaway sa kong body. Naanasad. Hagok ni Jane nga perti ko suga. Sao man ako sa pagkatugin eh. Subungan kong lugar na madagil. Walaan po rin ba ni siya? Ako ning ato ko siya sala. Ah, tabunan ako ni sa unlan nga akong dunggan ni aron hindi ko kabati siya hagok. Kasi kitabunan ko na sa unlan nga akong dunggan. Klaro mangyapon kay hagok ni Jane. Ah, Court, kaon nag-una ha. Binilang ko. Dungan lang ta, Jane. Dali na. Ayaw niya pa kumukaon, uy. Magsumba una ko. Human ako sumba, mukaon ko. Unsa? Human mo sumba, mukaon di ka? Oo. Na. Kaya nga naman di ay. Sige lagi na imong mata. Hi, Kurt. Nagilak ka? Kubag lagi kag mata. Hila ko down. Wa ko'y tarong katugabi eh. Ha? Makabungog ang hagok ni Jane. Di ko katuog. Ako pa nimo no, Elisa nimo siya. Og ni ako, Kurt. Single mom, but ready and willing to mingle. Ayaw taong kog tintala, Ethel. May asawa taon ko. Tintalon tagit ka kay lahi ko kaysa imong asawa. Tambok siya, ako slim. Unya, unsa man? Ha? Dili ka? Tubag ako, Kurt. Naliko baya ko, Kurt. Ano di, naligo ka? Hala, ha? Nalimot ka? Ato rong anniversary sa kasal. Oh, ha? Ayog limot-limot, good. Matug na ka? Di pa man. Ikaw? Di pa sad. Dungan tagtog. Ah, wa pa ko duka. Ah. Ako pod. Ah, Kurt, eh. I miss you. Ay, ako gaksa, Jane. Di ko pa kaginawa. Oh. Ngano ka? Eh, dagko pa magkagbukton ako, Jane. Ay, lain na. Uy, manaway naman ka. Uy. Ah, di nasaway, Jane. Nagsulti ra ko sa tinuod. Sagdi lang kog dagko kog bukton. Di pa ka ana. Pwede ra kang muunlan sa kong bukton. Dali na ko Eh, eh. Ano ah. niya akong bukton. Jen, mahimo ba? Ano man ka? Di na kaganahan ako. Kaya nga naman, kay tambok na kay ko, mao ba? Jen, Kani ato sa slim pa ko. Kusog kay kang mga blit. Bisag dili ko, mamugos gid ka. Karon, may na lang og dunay kausa sa usa ka buwan. Nga naman, may babae ka? Sultihi lang ko sa tinuod gud. Watang ko'y babae, Jen. Pero, kung dili mo ibalik ang imong lawas sa bag-o patang minyo, Jen, and lagmit mo mabahay ko, tambok na ka ikaw eh. Di ka mauwaw sa imong lawas. Nagsumba ka tuod, pero dako pud kay kagkaon, human kag sumba. Dako binuang mo na imong sumba-sumba eh. Sa man na imong kaugalingon taon, Jen eh. Pag-amping in taon eh. Baya, lingin na ba ka? Ay, Wa nako ikauwaw ang akong lawas. Proud man gani ko. Kay bisag mitambok kog maayo pero doon naman gihapon ko'y kurbada. Eh, ikay nag-ingon? Baya, ikaw nag-ingon, ana. Mura na kagdaan paingon sa south, nga diretsura. Ah, Katawaan na lang deko nimo ron. Straight na kayo, ay baya. Klaro ana, may babae ka. Ay langyog ipakita na kong imong babae. Kay ilang buyog yun nako siya. Uy, kung wa ko mo sayo, sila ka to si Ethel og by court nga bag-o lang nila bang? Sundan ako sila. Burag, dadaas tentasyon si by court sa sigig tintal ni Ethel niya ta. Aw, katila gyud sa bunal sa kabayo sa dulho si Ethel. Ugma, mamatsi gyud na siya. O nagsuod kay, musunod ako. Inikataw-taod. Sige, Tel. Ayog dugay ha. Lagi. Sir, dirang yawi sa inyong room. Ano magtingsi man kang mitanaw ka uban sa kauban kong babae, ha? Unsa ka? Klaro naman kay sir nga, imo siyang kabitis. Unsa kabitis? Kabitis ba? Eh, kabit yun, sir. Mao man ay pattern. Basta dili legal wife ang ikauban ning dapita. Kay kung legal pa, magkuyog mang mong duha pa ingos kwarto. Wala. Di po ka chismosos, ha? Ay, talikod ba din ka? Kalaki ni mong dako, og tawa na ka? Ni mong ka? Chismoso kay ka? Ah, ano din? Undangan na sige ni mo pamantay sa imong isikaingon, oy. Undangan na. Ayan, nagkugsapot-sapot ko eh. Sa tuman pod ang lalaki pa. Sa tilag kabit ko. Ganahan ko. Huwag tangon ko ng imong sapot, Kurt. Di ta magdugay din niya. Ano man? Kung paan man ko. Sus, first time ang good nimo kuhit. Anad ako ining maong buhata mo ng waay kulpa. Kurt. Kurt, tagbawad di ka. Tagbawasan ko, ha. Tagbawasan ang imong kaugalingon ako. Imo ang akong lawas. Ayaw lang ang kalaga, lawas ra. Oh, hakan mo ba yan ako, eh? Oh. Nadama ko sa imong pagtintal. Bisa ganahan pud ka na ako. Kaklaro ah. Kurt. Kurt. Ingon akong papa nga kung palamian ko. Mubawsad ko palami. Ah, Kurt. Kurt. Bigaunan mo ba yan ako, eh? Kurt. Bikaon gid ko basta dakog bunal. May namumudag ako, eh. Bunal ko sa bunal nimo ha. Murag. Kabayo sa dulho. Ah. Buang man ka. Kurt. Mahimong magsulti ta, miss. Hala, may lakton para ba ko, ma'am? Ma'am, si mong mata. Oh. Ikaw si Ethel? Ang kabit sa kumbana nga si Kurt? Unsa? Ayo itaw patakag pamasangil, ma'am, uy. Ayog limod. Kay nisulti na nako sa tanan ng akong bana. Gitintan nimo siya. Nagbiga ka, day? Oh. Giingnan ako sa court ay, kung may babay siya, ako ning ilang buyog. Yeah! Ouch! Ah, Ouch, gusto bitaw. na ba? Sakit? Gusto na. Tuga-tuga kag panglaki, sakitan mo na ka. Mo ni tambal sa imong kabigaon, Gusto na, day, ah. Sakit na. Ah! Agay! Maglambuyog na ako. Sakit. Ah, pa na. Please, ah! Gusto na, Jen! Gusto na, Jen! Gusto na, Jen, ha? Gusto na, Jen! Patyon ko ni bayhana. Patyon ko ni glambuyog bayhana. Ay, nangabit ang imong bana kay perte ni mo tambuka. Ah, mao ba? Yeah! Da. Gusto na, Jen! Ha? Nakuyap pa na siyo! Kuya pa, nagiging bayhana ka. Nagilty siguro si Court. Nisulti siya nako sa tanan. Wa ko maglangay. Misong ko silang gitrabahoan ni Court og gilambuyog yun akong kabit sa kumbana. Kaya paano eh, tambok gud kay ko. Mao kato kasama ang kaagi ni Jane, dinhining tulumanon. What's the style? Gilambuyog e style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusus Cabrera, dalit sa RMN Drama.